Usa ka inahan ang nakaanak sulod sa buhatan sa kapulisan. Mga pulis na himong instant mananabang o kumadrona nga maoy nagpaanak sa babay. Ang pagpanganak nahuli kam. Kung asa kini atong siren, pinagi sa report ni Alan Domingo. Sa CCTV footage, una makita ang usa ka lalaking miduol sa desk sa Mabulo Police Station. Migawas kini og pagbalik kuyog na niya ang usa ka babaeng nagbati o nagpingit nas kasakit sa tiyan. Gipahigda kini sa taas nga lingkuranan og daling migawas ang usa ka pulis. Kamao ni sa pupo dihang milugwa na ang bata gikan sa sabakan sa babae. Nahitabo kini Biyernes sa gabi dihang nagatang unta og kasakyan ng taxi ang magtiayon padung sa Tambalanan apan wa nakaagwanta maong nagpatabang sa mga pulis aron mapahatod untas Tambalanan pero migawas naman ang bata. Ang pulis nga nagpaanak sa inahan, si Police Staff Sergeant Fernan Omolon, supply PNCO sa Mabulo Police Station, Kinsa. Graduado di ay usab sa nursing. Nagamit matud pa niya ang iyang kamahuan o dako kayo ang iyang kalipay nga nakatabang sa isig katao. Katambayayong niya ang iyang mga kaubang pulis ug NUP sa kwerpo. Wala gikaanto sa babae kani buto na surong ko sir. Kamo gipahigda sir giya nigawas mo sir. Amo na giasisan ko sir. So kamo ni putol sponsor? Sir nawag mi GM sir para may mukuan kay wa mo tay gamit sir mo tay cord clamp. Ana sa luwas nga kahimtang ang inahan ug ang bata nga nakauli na ngadto sa probinsya. Apan padayon nga gimonitor sa future ninong ug ninang pulis sa bata nga giganlan og Maria Hilya Villarta Juzol. Sa kita ka public servant, kinsa man mahal nagtabang, ani ata karon na 24 oras sa among lugar. Hasta kay serbisyong totoo. Gigirakdang pasidunggan ang mga pulis nga nagpakita silang #spread kindness sa isig katao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.